Alauna sa kadlawon na di ay ikaw gihapon ng akong katawganay. Gusto lang kong ikaw akong mapalipay. Basta ikaw sugot lang ko buntagay. Kung waman gani siguro nga magdayon ta, di na ko sayang ng oras na naapa ka. Kay di ko gusto nga sa ulahin magmahay ka. Maong karon pa lang suliton ko na. Alas 3 na sa kadlawon na di ay paspas gihapon nang ako ang pag-reply. Walay sayangan nga oras na tong duha. Buhaton ko ang tanan samtang naapa ka. Kung waman gani siguro nga magdayon ta, di na ko sayangan ang oras na naapa ka. Kay di ko gusto nga sa ulahin magmahay ka. Maong karon pa lang suliton ko na. Nagplano sad kong magbuhat nimo. Kung maman gani siguro nga magdayon ta, di na ko sayangan ang oras na naapa ka. Kay di ko gusto nga sa ulahi magmahay ka. Maong karon pa lang suliton ko na. Salamat sa mga panghitabo na tong duha.